Hello, kumusta kamuntanan? Shalom, maayong Pasko kaninyong tanan. Hinaot pa unta nga malipayon ang inyong Pasko. O sa amoa diri karon sa Regina, Pasko pagyapon 25 pa, apan sa Pilipinas 26 na. So Pasko gyapon. Ang akong anak nagbisita dinhi gikan sa Edmonton, mga duol sa kalibo ka kilometros. Og nalipay kog dako ang mga apo nga bata pa. Dako na akong kalipay nga naka-appeal, naka-silver sa Christmas sa Pasko dire sa Amoa. So sa dili pa kita magsugod, akong hangyoon nga atong hangyoon ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. Magaampo kita. Amahan na mong langit nun. Daghang salamat nga ikaw ang pinakagamhanan nga Ginoo. Daghang salamat nga tungod sa imong dakong gugma, miani ka dinhi sa kalibutan aron sa paglukat sa among mga sala. Ginoo, sa among untang pagtuon karon, sa among pagbasa sa pulong sa Ginoo, hinaot pa unta nga imong abrihan ang tagsa-tagsa namo ka kasing-kasing. Nga among mahibaw-an kung ngano nga mianhi man ka dinhi sa kalibutan. Kinsa man ka, aron nga among masabtan kung unsa ang selebrasyon. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw magauban kanamo karon, kay ikaw ang tinuod namo nga magtutudlo. Uban na kami, Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, atong gitun-an, atong gibasa ang history may tungod sa mga banggiitan sa mga tawo nga may bisita sa atong Ginoong Hesukristo. So atong i-review, basahon nato usog. Makita ni sa sinulat ni Mateo Kapitulo 2. So walay paglangay-langay atong review. Kapitulo 2, Mateo Kapitulo 2, versikulo 1. Natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea, sa panahon sa nga naghari si Herodes. Unya may mga tawo nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Atong nahibawan nga kini, atong mahibawan nga dili ni tulo ka hari. Ang Biblia wala gaingon nga tulo ka hari. Ang uban miingon tulo ka hari kay tulo ang gigasa. Apan dili gyud ni tulo. Daghan gyud ni sila kay layo man kayo ang ilang gibisita. I mean to say, layo man kayo ang sain sila gagikan. Ang uban siguro nila gikan sa Saudi Arabia, sa Pakistan, sa Iran, sa Iraq. So layo kayo ni sila. O gigiyahan sila sa bituon. Dako ang ilang pagsalig og pagtuo nga ang ilang tuyo nga makasimba ni ining bata. Kamoy hari sa Israel ug mao'y pinakahari sa tanang hari. Gasakripisyo sila, milakaw sila sa disyerto, nagbalon sila, natulog sila kay walay hotel, natulog sila sa guwa, nagsakripisyo sila aron lamang sa pagsimba sa bata ilang gipangita. Wala sila kabilog asan dapita, misunod lang sila sa bituon. And then verse 2, og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy, utro nako, nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa Hudiyo. Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatawo, sa pagsubang niini didto sa sidlakan, og mianhi kami aron sa pagsimba kaniya. Nagsimba sila. Sa pagkahibalo ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem.
Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila, asa man matawo ang Misayas, Misayas manluluwas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magagikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nagingon, lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata. So usa sa ang atong topic karon may tungod sa bata. O kung makapalagan na ninyo siya, pahibulo ako aron moadto ako og musimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila, sa dito na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakit-an nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay og pagkakita nila sa bituon. Og nag-unak kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. So we are talking about a child here. Unya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata. Uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila og misimba sa bata. So bantayan ninyo, usa lang ang ilang gisimba. Miluhod sila sa bata, unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyang bulawan, insenso ug mera. So, kinsa maning bata mangutana kita nga nagsakripisyo man ang mga tao, kining mga manggialamon, layo kayo ilang gibiyahian, paglakaw, nagsakripisyo, kinsa maning bataa, kinsa man ni si Jesus. Maunay usa sa pinakasentro sa atong paghinumdum sa Pasko. May tungod sa bata. Kinsa man gyud ni siya, ngano man nga ang gabuhat sa kalibutan, pag-anhin niya dinhi sa atong kalibutan, nganong wala man siya natawo sa usa ka palasyo, nga siya ang hari, siya ang gabuhat sa tanan, apan natawo siya sa usa ka pobre nga ang bana karpentero og ni Birhen Maria. Nahibulog kita nga pobre sila tungod kay kung moadto sila sa Jerusalem sa magsimba sila, ang ilang ihalad pati lamang. Mao ni mga halad sa mga pobre. So, ngano man nga ang pinakagamhanan mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagsakripisyo, aron sa paghatag sa iyang kinabuhi. Atong tan-awon unsa may gisulti ini San Pablo may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang sulat sa simbahan sa Pilipos, atong mahibawan kung kinsa man ni si Jesus. Kining bata nga gi-worship, nga gisimba, mao ni giingon ni San Pablo. Bisan tuod siya, nagsulti siya mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, bisan tuod siya nga naglungtad diha sa kinaiya sa Dios. So ang iyang kinaiya sa Dios. Wala niya ipakita ang tanan nga kinaiya sa Dios. Apan sa dinhi si Jesus sa kalibutan, makalakaw siya sa dagat. Dinay gamayng pagkaon, nakapakaon siya og sobra sa
15,000 ka mga tao. Dinhay namatay, iyang gihatagan og kinabuhi. Dinhay dili makalakaw og sobra sa 40 ka tuig, iyang gipalakaw. Dinhay mga sakit nga dili maayo, iyang giayo. Dinhay buta, so daghang iyang giayo. And then walay tawo nga makaayo yun ana, Ginoo lamang. Utron ako, bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagailugan. Hinunua, gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. So, gusto siyang nahimo siyang ulipon aron nga makipagsama sa mga tao. Usa ka hari gustong mahimong ulipon, asa man ka makadungog niini. Og sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinungtanon hangtod sa kamatayon. Oo, bisan pa sa kamatayon diha sa cross. Nagpaubos, nahimo siyang nagpaubos siya gusto nga masinungtanon, obedient siya sa cross. Kay mao man gyud ni plano nga miani siya dinhi aron nga ihatag ang iyang kinabuhi, aron nga sa paglukat sa sala, sa atong sala. Tungod niini, ang Dios nagbayaw kaniya sa kahitasan og mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang ngalan, aron nga sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod magapiko didto sa langit. So ang tanang mga didto sa langit magapiko, magaampo dinhi sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Naabay tawo nga ampuan, simbahon. Verse 11, og ang tanang dila magasugid nga Ginoo si Hesus alang sa pagdalayig sa Dios nga Amahan. Utro na ko ang verse 11. Og ang tanang dila, buti pasabot ang tanang mga tawo nga nahibalo sa atong Ginoong Hesukristo nga magsugid nga Ginoo si Hesukristo. Klaro gyud nga ang atong Ginoo nga si Hesukristo, Ginoo. Bata siya, apan gikan siya sa langit, nagpakabata dinhi sa kalibutan. Dili lang siya kumplito nga tao, kumplito usab nga Ginoo. So, kinsa man ni si Jesus sa ato nakita sa gisulti ni San Pablo nga siya nagpaubos aron nga makaalagad kanato. So lisod kaayo nato ning masabtan ngano man nga ang Ginoo nga pinakagamhanan muanhi man dinhi sa kalibutan aron sa paglukat, aron sa pag-alagad kanimo. Usa ni sa mga butang nga lisod masabtan. So kinikinsa maning bata, kay balo ba mo nga sa wala pa matawo si Jesus, sa mga duol usa ka libo katuig sa wala pa siya natao, si Isaias nagsulat na may tungod kaniya sa. So atong tan-aon, mao nay panagna may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Atong tan-awon sa gisulat ni Isaias kapitulo 2.
Sa akong gingon ninyo gisulat ni sa wala pa si Jesus matao mga usa ka libo katuig. Atong basahon ang sulat ni Isayas. Kay alang kanato ang usa ka bata, nag-istorya na may tungod sa bata, matungod sa atong Ginoong Kristo, na tawo alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag og ang gamog gi-describe dinhi kung kinsa ni Jesus og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga og ang iyang ngalan pagatawgon nga kahibulungan. Ngalan ni Jesus pagatawgon nga kahibulungan. Daghang mga taong mahibulong sa atong Ginoong Kristo. Dili na ito matugkad siya. Okay, ang number 1, giingon nga kining bata ang atong giselebrar karon. Kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom. And then, mingon siya, nga walay katapusan, prinsipe sa paghigdait. So, atong utron paglantaw sa gisulat ni sa wala pay usa ka libo ka tuig gisulat na ni mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Kinsa man ni siya? Giingon dinhi kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. So atong tan-awon kini ang gi-describe ni Isayas may tungod sa atong Ginoong Kristo. Siya ang una miingon nga si Jesus maalamong magtatambag. Dinhay kada tuig ang mga kadaghanan sa mga Hudiyo, kay si Jesus Hudiyo man siya, ang iyang mga ginikanan usab kung unsay ilang gihimo dito sa templo kada tuig muadto sila. So ang ilang lugar layo ni Jutay, layo ni siguro mga usa ka semana silang mulakaw, pero ang tibok taga baryo taga lungsod magsunod sila para muadto sa Jerusalem para magsimba o maghalad sila. So enjoy kay ni kay daghan silang muadto dito. Pagkahuman na sa templo, pagkahuman na silang gihimo na naghalad sila, mipauli na sila dito sa ilang lungsod. Sa kay daghan man sila si Jesus, daghan po mga barkada, mga igtagsa niya. So pagkahumag usa ka adlaw, ang ginikanan ni Jesus natingala, hay naman to si Jesus. Binilag, tuagi hapon siya mga igtagsa, nag-uban-uban, kay enjoy man sila, siguro wala ta may bulong sa dalan, daghan kayong mga prutas. So abi siguro sa iyang ginikanan ni Maria ug ni Jose nga tuara to nagasunod lang siya or gauna. Nawala man si Jesus, iyang gipangutanag husto, hay naman to. Nabiyaan man nila di ay sa Jerusalem. So mibalik sila dito, usa ka adlaw silang naglakaw, usa ka adlaw silang mibalik na po sa Jerusalem kay gipangita si Jesus. Pagkatulo ka adlaw, ilang nakita si Jesus. Kay bulo ka unsay gihimo sa atong Ginoong Kristo, 12 anyos siya ha. Nakipaglantugi siya, istorya sa mga banggiitan nga mga teacher dito sa Jerusalem. Natingala sila, kinsa maning pataa nga maantigo man. So sa bata pa siya nahibalo na atong mahibawan nga siya manggialamon, nga siya nahibalo sa pulong sa amahan.
O usa sa so atong may bawan nga kining bata gitagna na nga manggialamon ang mga pulong karon ni Jesucristo nga atong makita sa Bible mao nay makatabang sa atong kinabuhi. Mao nay makapatabang kanato kung ang dalan nga atong gilaktan dulom siya makahatag og suga sa atong kinabuhi. Kung kita nakatilaw og bagyo sa atong kinabuhi, siya ang maghatag og paglaom sa atong kinabuhi. Ang gisulti usab, ang ikaduha nga gisulti ni Isaias, mahitungod ni Jesus, bata nga si Jesucristo, gamhanan. Kining bata gamhanan gyud. Bisag si Juan miingon nga si Jesucristo ang gabuhat sa kalibutan. Ang pagbuhat sa kalibutan, usa sa mga butang nga akong nga interesado ko kayo, mao nga gusto na akong mahitungod sa celestial body, mahitungod sa mga bituon. So sa akong nahibawan, kining atong paglantaw karon, kung wala kay teleskopyo, kung wala kay instrumento nga makita, o kung wala ka magtuon, kanang imong nakita nga mga bituon gamay lang na sa atong makita. Daghan kaayo na, pila ka bilyon pananglitan kita ang bituon nato, ang adlaw nato. Parte kita sa usa ka galaxy. Kining galaxy nato, binilyon ang bituon usab. Og daghang pong galaxy nga mga pila ka bilyon usab ang galaxy. Kanang atong nakita nga stars kung gabi, kanang suga gabiyahe na og pila ka libo ka tuig. Kay balo ba mo unsay pilay speed sa light sa suga? 186,000 miles per second. Sa usa ka segundo, 186 miles na moabot, kusog kay nang suga. Apan bisan sa kakusog niya, nagbiyahe na sila pila ka libo ka tuig usa moabot sa ato dinhi. Dako kaayo ning atong universo. Kinsay gabuhat niini? Ang atong Ginoong Jesucristo. Siya ang pinakagamhanan. Ang giingon sa Bible, sa mga Hebrew, El Gibor, El Ginoo nga Almighty, Ginoo nga gamhanan, El Gibor. Kung siya ang gamhanan, kung dili siya gamhanan, sa iyang pagkamatay dito sa cross, makabayad ba siya sa sala sa tanang mga tao? Ginoo lang ang makabayad. Ang gamhanan lang ang makabayad sa atong sala. Ikaw ako dili makabayad. Tungod kay gamhanan siya, ang tanang sala iyang gipasan, iyang gikuha, aron nga kita malimpyuhan. Mao nang pinakagamhanan siya. Ato sa makita nga gisulti ni Isaias nga siya amahan hangtod sa kahangturan. Kini makalibog ni, dili nato kayo masabtan ngano si Jesus amahan hangtod sa kahangturan. Bata pa siya pero miingon na si Isaias nga siyang amahan hangtod sa kahangturan. Lisod kay ning masabtan nga si Jesucristo amahan sa hangtod sa kahangturan. Dinay usa ka sitwasyon sa Biblia nga kining mga scholars nila
mga theologians, mga leader sa ilang templo, nakipag-argue sa atong Ginoong Kristo. O miingon si Jesus sa ilaha, sa wala pa si Abraham, dinha nako. Natingala ang mga religious leaders, ang mga pangulo. Unsa may imong gisulti, wala pa gani kay 50 anyos. And then, moingon ka na namo nga, sa wala pa si Abraham, dinha na ka? Nahibulo ba mo? Nga kining mga Hudiyo, gikan ni ang iyang lineage, ang iyang katigulangan, gikan ni Abraham. Mga almost more than close to 2,000 years before Jesus. Wala pa siya na tao. Gikuha si Abraham dito sa possibly Saudi Arabia, Iran, aron nga magsugod og usa ka nasyon. Usa ka nasyon nga mga Hudiyo, gipili sila. Si Abraham ang ilang amahan. Karon si Jesus miingon nga sa wala pa si Abraham, dinha nako. Mo na miingon sila na unsa man ka Ginoo ba ka? Mo nang gusto nilang batuon si Jesus. Kay miangkon man siya nga sa wala pa si Abraham, dinha na siya. Buti pasabot, Ginoo siya. So, and then, siya ang kangturan bisan gani sa kuan, sa revelation, sa mugna. Dito atong may bawan nga si Jesucristo, siya ang Alpha ug siya ang Omega. Miingon si Juan. Alpha, buti pasabot siya ang sinugdanan ug siya ang katapusan. Siya ang sinugdanan sa tanan ug siya ang katapusan. Mao na ang atong Ginoong Jesucristo. Gitagna siya. And then, ang usa nga gisulti usab ni Isaias may tungod ni ining bata nga siya ang prinsipe sa pagkigdait, prinsipe sa kalinaw. Sa ako nang giingon ninyo nga kung moadto ka sa Israel, pag-adto na mo dito, kung good morning, mo yung kang good morning, or kumusta, or how are you, mo yung kang shalom. But pasabot ang kalinaw, mag-auban kanimo, shalom. So, siya ang prinsipe, siya shalom, sa pakigdait, sa kalinaw. Aduna ba'y kalinaw karon sa kalibutan? Atong mahibawan nga karong panahona, daghang mga tao dito sa Ukraine nga nangamatay. Daghang usab mga Ruso, mga Russians nga nangamatay. Walay kalinaw. Dito sa Africa, adunay hantod karon na gyapoy patayan. Atong mahibawan din na sa Thailand ug mga silingan nga nasyon, maggulo usab, nausay gera. Kay bulo ba mo nga sa unang gubat, mga sobra sa usa ka gatos ka tuig na ron, sa gera, mga Alemanya, mga Germans, o mga British, o mga French, nag-away sila. Sobra sa 40 ka milyon ka mga tao ang patay. Sa ikaduhang gubat, usab, pilay patay? 50 until 60 million people ang nangamatay. Ang population sa Pilipinas, 118 ka milyon lang. Pero sa Second War lang namatay murag katunga sa population sa Pilipinas. Walay kalinaw. O sa ikaduhang gubat sa Pilipinas, pilay patay nato, sobra usa ka milyon ang Filipino nga nangamatay. And then sa Vietnam War, gera sa Vietnam, 2.5 million ang patay. So,
aduna bay kalinaw sa kalibutan? Aduna bay kalinaw sa isig ka tao? Aduna bay kalinaw sa isig kasilingan? Aduna bay kalinaw sa atong kasing-kasing? Aduna bay kalinaw nga kung kita kuhaon sa Ginoo, magmalinawon ka ba nga makauban na nimo o nako ang atong Ginoong Hesukristo? Unsa maning kalinaw nga ihatag sa atong Ginoong Hesukristo? Kay siya man ang prinsipe sa kalinaw. Ang kalinaw gikuha sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang amahan nga Ginoo, kung atong basahon ang pulong si Ginoo, nasuko siya og husto sa mga tao. Kita ang napalayo sa Ginoo tungod sa atong sala. Si Jesus ang iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Naghimo siya taytayan aron nga kita makaadto didto sa langit, aron nga kita ang atong relasyon sa amahan may reconciliation kita. Ang cross niya ang nakapaduol kanato, ang nakapahupay, ang nakapawala sa suko, sa anger sa atong amahan kanato tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang taytayan nga kita makaduol sa atong amahan. Mauni ang bata, mauni ang atong giselebrar sa Pasko. Kung dili nato ni masabtan, kawang ang atong pagtuo, ang atong pagtuo sa Pasko. Kay ang Pasko mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, nga miani siya dinhi tungod sa dako kaayong gugma. Si Jesus lamang ang makahatag og kahupay sa atong kasing-kasing. Mutuo ba ka? Musalig ba ka? Musandig ba ka sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo? Imo bang gihangyo ang atong Ginoong Hesukristo nga musulod sa atong kasing-kasing? Nga maoy makapahatag og kalinaw, nga maoy makapasaylo sa atong sala, nga maoy makalimpyo kanato. Walay laing makalimpyo kanato, walay lain nga makahatag og kalinaw. Ang atong relihiyon dili makahatag og kalinaw. Ang ato lang relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So, karong panahon sa Pasko, gusto nako nga mahibaw-an na atong tanan nga si Jesus mianhid dinhi aron sa paglukat sa atong mga sala. Kay gihigugma sa Ginoo ang kalibutan, gihigugma sa Ginoo kitang tanan, nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak, aron nga kung kinsa katong mosalig, motuo, mosandig kaniya, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot pa unta nga imong hangyon nga si Jesus mosulod sa atong kasing-kasing. Maayong Pasko. Ginoo, nagaampo kami, nagapasalamat kami nga ikaw mianhi dinhi sa kalibutan. Ginoo, tudloa kami sa simba nganha kanimo. Nga kay ikaw lamang ang angay nga simbahon. Ginoo, hinaot po unta nga ikaw makahatag og kalinaw sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.